Maayong buntag mga kainahan. So for today's video, mag-vlog na pod ang inahan. Buntag sayo pa karon og nagsayo mi kay naghatod mi og estudyante. So makita ninyo mga kainahan nga baha kaayo diri sa amo akay, kusog kaayo ang ulan gabi. So, makita ninyo sa akong mga vlog, mga kainahan nga gatabok ra ko og sapa ko, maghatod ko og mga bata. So, karon kay dako gyud kaayo ang sapa sa sita diri sa amo aso, dili mi katabok. Makatabok pod siguro pero basa gyud. So, karon mga kainahan, amo ana lang gihatod og motor ang mga bata, pero medyo jud gyapon daot ang dalan og lapok. So hinay-hinay ra gyud ang atong padagan, bahalag hinay basta kanunay. Mauna gyud ni ang among dalan dire sa amo ang bukid. So malipay ra mig naay mosulod dire nga mga dump truck kay maayo nila ang dalan. So kay gabi pa man ni ulan wa pa gyud nila maayo nya, nakasayo pud ta og agi. So mao gyud na atong ma-encounter nga guba nga dalan. So sige lang kay atong paningkamutan gyud nga makaskwela ang mga bata para sa ilahapong future.